ka niya. Kabili ni lulususing na ho ba? Nakoy mo gamit ani. Mangwa. Mangwa. Ingon siya. Paghuna-huna ko na kog lugar, ug asa ko gusto mo adto. Adto ko mulagbas. Yati ra. Pero noon si Lolo noon kamatikod ko niya. Pag adto na mo siya awahi. Siya unang mingabot. Kasi kani ang gigamit tong napas siya. Sige. Akong testingan. Testingan? Sige. Mau ba? Sige. Testingan. Madto ko sa kwan. Praktis ko sa among bahay. Wadto ko sa among natag. Aw! Okay man jay. Okay man din ni jay. Karon ka. Naagi itong problema ba? Mayong tag maabot si paring Wilwil, katabangan ko ito. Nawali ka. Dugay kong sige pangita di mo. Ingabot kong bitugo, abot kong kitapit, talibot, tubigon, tanang trabahoan mo. Wa ka dito. Nalay ka problema lagi. Problema na mo. Wa ko'y bugas. Wa ko'y kahoy. Patabang unta ko nimo. Kuha itong lagaro ato ka ug kanang sako. Kay mangahoy na lang ko ito eh. Magkuha ko? Pagkuha na to ko. Usari na ato kay dung agon. Toy gamay bugas lagi ito nang ato lagi. Mayo na naman to akong lugawon to. Sige magkuha Ano ko. naman to? Magkuha ka mo adto na ko. Sige, sige na. Sige. Ang nagkaraw, huwag ang sako. Ang pangita ni Argonik. Sige. Adto na ko. Oh, tara. Oh, mayo. Kaya na. Tara na tayo. Be. Oh, Kaon sila na be. Kay mangahoy ko to. oh, sige, dali. Sakto ra sila kung kaya eh. Kaya kung daghanon, pulo na to yung piang. Bugat ra ba? Sakto na siguro na eh. Oh, Awal ka. ya, sakto na na. Sakto na ni kaya kay balag gamay ra kay daghanon na ho. Pulo na tong piang. Sagod. Sakto na. Tay gamay bugas na to, lugawon to na ho. Oh, na. Oy, kon ba? Nakahiring ko ba? Unya. Namilig dagat igang man. Unya. Manang ato ta karon. Nga. Atong tanawon og kuan kay ati Irene ba? Oh, ati Irene dai. Oh, di mo nang. Mo to karon murag nay kon ko bahala gwa ako. Sim ka to. Di maju gede na. Tao de. Oh. Oh, tara. Sige. Hawin ako. Sige ka. Hawin ako. Ako rin ko. Hawin ako. Kaon na ni. Kaon mo gani bawa. Hawin ako. Sige. Hawin ako. Yes. Ready? Iyong mata. Oh. Dagat na. Kat ko ni. Oh, dagat na Natas tunga-tunga ba?
Buti kuyawa dyan ang gahom no paring well. Agad ito. Kini, Uy, sa eh. Ano gahay mong ga? tungo sa kakusog sa imong biyahe. Nabili na tagak ng hinoon. Nabuwa ko saan pagsugba ito atong... Ay, padungor ba silang buso yun eh? Asa man ta manguha na manguha na naman tag kahoy na asa dapit ng Naon maayong tag mo palit sila ko na to. Kanang uling ba? Ano may ako ra tong tiskan lang. Uy, nabilin ako cellphone. Ha? Asi ba? Dakong gintong na ni ron. Dara na eh. Sayang sa taging bugnaw. Oo, tilis nga biho ka jo ha. Nindot kayo. Ah. Ah. Biho kayo. Duda juga gumurag pa daw na dyan ni Munas ba mo pon ba kanang Murag hinira kong biyahe. Usang laya ni oy. Napo ba tubig? Ato tatong lang ba to? Tatong ko. ay laom kayo. Tugnaw kayo. Di ito si Bo ba? Tuti na yung mga wheelchair. Tara. Sibo? Oh, Unya, tatong ko. unya. Kanang okay kayo ka? Aw, okay ko kayo. Kasi ini wag to bagay. Puti pa rin ko na rin. Di. Ay, unya. Di, doon na, bugnaw kayo? Amog kinabugnawan kayo tubig eh. Di ko ini magkatagat ito. Maring. Sige, muhawid na kong tubig. Di mo mo. Kanang ganahan jud ko nimong gahom ba? At sunod ako na pud ha. Oo, sige. Basta ihatan na pud nimong gahom ba? Rin na ho kay ako na pud mo. Pahomong ka ko. May sunod episode. Sunod episode. Oh, Sige. sige. O to ta. Sige. Yung.